Okay, mayong mudto no usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dinay atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abay no adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza, unsa man tarong adlaw higala? Pizza DC 8. Ayan, 17 pa di ay higala. Pizza 17 pa ni ining bulan sa Hunyo. 17th pa Martes paron higala usahay na ato ang mata higala nga murag lugsanay na kayong makaalinggat og dali na. Abi na ano dahil tibayaon og may mudto nga ato mga kaparian. Naami ron diri sa mga higala, naami diri sa Dumaguete karon kay kagahapon nag-meeting man mi, na may meeting gahapon. So niya pa kami karon no naniudto pa, no karong taud-taud hinuon manglarga nami, no manglarga nami ron taud-taud kami ni Father Boy Sagon, larga nami ron taud-taud mga higala, kamang-kamang. Kamang na po migpaingon siya atos bais ako mula hostra ko sa ayungon, no? Kay magkuyog magyud mi ana mahigala kaya medyo mag-istorya pod along the way. Hala no, may mudto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskays Panglawas. Ato pod nga timbayaon mga higala og may mudto nga atong talahorong obispo, no? Bishop Julito B. Cortez. Ug nga ato pong umalabot nga kining obispo naman gina siya sa Diocese of Ipil, no? Si Bishop-elect, no? Bishop-elect Glenn Corsiga. Abay naman hingala, kini si Bishop Glenn Corsiga, sa seminarista pa ni, kuan mi ani, kanang, ug sa ato pa na, nagsunod rami ani, nagsunod mi ani, no? Kuan kanang, kuan man ni siya, graduate man ni siya og commerce, no? Sunod mi, no? Pag-graduate nila anang kuan, tuiga, kami kasunod pod mi, kay ako, nakuan man ko kanang gitawag og accelerated man ko higala kay kuan man kanang may kurso naman ko daan nga misulod sa seminaryo, nag-graduate naman ko engineering, so muna nga nagsunod mi nila, no? Muna nga sila kuan na sila kanang first year theology na ako mo pa akong pag-graduate, no? Pero kaila kay mi ani ni Bishop Glenn Corsiga kay matud palagi contemporary mi sa seminaryo. Hala no. May mudto na kanaton tanan mga higala. Kumusta na dayon ako ang mga classmates si Bishop di Bishop si Padre agani na aron si kuan. Na pa diri ros Dumaguete si ang akong mga classmates no, si Bishop si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz ug si Father Dami Hirame. Sa Cebu hinuon atong kumustahon si Father Joseph Anore, Father Joey Belsinia, Father Romrom Narca, si Father Peter Necesario, si Father Glenn Banson, si Father Ros Del Noel, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Milton Medida, no? Ug daghan pang uban mga higala. Of course dito sa Maasin si Father kining Dudong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Ala no, si Father Omer Mahusay, di na to nang kalimtan, no? Kipling Agravante, no? Mga buutan kay na akong mga classmate, mga higala. Hala no, may mudto na kanaton tanan. May mudto na kanaton tanan mga higala. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay ako pa dahil wala rin ko problema. Kumusta na di ano nga to ang mga senior citizens, no? Senior citizens, kumusta na? No? Ako senior naman yung kumihingala kay karong July 26, kung ano ba ya ako? 67, no? 67 years old na. Ayan, no? Medyo gulang-gulang na yun mahingala, no? Kaya kuan man, 20, kuan naman taron na 2026, ako ano po ko? Advance bang ko, 2026 man ta sunod, ako an pa dahil 2025. Ako an pa dahil ko mahigala 67 pa. 67 years old pa. Ayan no. Wala na problema mahigala no. Kay kuan mo lagi ta.
kanang adjustable man lang kita ang higala, no? No, may mundo na kanatong tanan, naghidaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay pangluwas. Ato pa dahil nga timbayaon mahigala og may mundo ang ako mga lay ministers, tanan nga mga lay ministers, no, lukop Kabisayan ug Mindanao, no. Mga lay ministers mahigala actually busy po gyud sila. Alang na atong mga lay ministers nato labi na gyud katong na naghandle mga higala og mga parokya, mga kapilya, no, madomingo sila mga adto ingon niya, no. So muna nga kanang kuan gyud kanang igdong talang pulo nga medyo busy pud sila no aray ta mahigala sa ato og ako ba kini mga MBG, kumusta nga mga MBG, mga Legion of Mary, tanan, no, mga renewal movements, kumusta na? Okay na, aray ta mahigala sa ato ang mga sakristan po diyan, no, mga parish secretaries, kumusta? No, aray kita sa ato ang CBCP News, Archbishop Rolando Terona, no, Archbishop Emeritus Diocese of Cáceres, no, sa iyahang panabos nga mensahe sa pagtapos usab sa National Youth Day dito sa Naga City, nagkanayon ngadto sa mga batanon. The true pilgrimage is a pilgrimage to the heart, no, sa ato pa ang pagpanaw gyud paingon sa Dios anaa gyud sa atong kasing-kasing, no, kanang ato ginang ibutang sa atong kasing-kasing, no, atong pagpanaw paingon sa Ginoo kinahanglan nga anaa gyud mismo sa atong kasing-kasing. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nagampo alang sa mga nahimong biktima sa terrible massacre dito sa Benue State, Nigeria. Mahinumduman nga baguhay pa lang, ubay-ubay gyud ang mga tao nga gimassacre sa mga armadong pwersa sa nasangpit nga lugar. Nagampo karon ang atong talahurong Santo Papa Pope Leo XIV alang sa kapahulayan dayon sa nasangpit nga mga kalang. Maug kadto maghigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Padayon kita sa ato nga mga pagpangalagan. Okay, no? Bino ari nat amen sa kuan ba mahigala ba katong sa India ba? Katubang mga nangamatay in taon. 240 man siguro to kabuok. Unya usara gyud in taon maoy na matud pa gitawag nato sa English naka-survive. Nya karon bang upa po na nakatuaw ko ganyan ang buntag Ginoo ko nganuman kanaan na po helicopter sa India gihapon, no, 8 ba kato o 4 ka bukang patay, no, muraga nabutang gyud nga mag-amping gyud ta sa ato ang mga pagbiyahe, no, dili lamang pingo siguro sa aeroplano bisan unsa bisan maglakaw ka kinahanglan gyud nga mag-amping gyud iba nung pulding tinuod gyud na pa ang uban nga sige ra magug text nga galakaw ako adra ba wala mo concentrate mo nang usahay mga disgrasya. Tinuod ka na, no, di ba Mr. Cheng? Maglakaw nga na pa no, dahanglan ka manigoran yun dire siya mga dire pagka dinahang-dangag ba. Maong yun, no, kinahanglan yun nga whether naglakaw o nagsakay kinahanglan yun nga magamping. Dala hala natin sa atong topic mahigala pader. Cuman naabas Biblia nga kung mag-ampo ta kinahanglan gitang magdagkot og kandila. Abi na mga wala gina siya, wala ginaingon nga pagdang kuan gid mong kandila. Pareho ra guna sa mga laing relihiyon nga kung mag-ampo sila ilang piyungon ilang mata. Wala sad gihapon na sa kining Biblia. Pero kitang mga Katoliko naaputay rason ngano nga ato gyud nga sa atong pag-ampo. Kada mag-ampo ta ba? Naagay mga kandila. Kaya atong basahon mahigala sa Juan Kapitulo 8 versikulo 12, unya si Jesus miingon na usab kanila. Ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug dili gayon maglakaw diha sa kangitngit. Sa ato pa ang kandila di ay nga ato ang gidagkutan nag-identify di ay nato ni Kristo, no, nga mao si Kristo, no, kana bang ang kahayag gikan sa kandila gi-identify dahil nato kang Kristo. Unya kung nato pong basahon sa Juan Kapitulo 9 versikulo 5,
Samtang anaa pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag niini. Ayan, no? Sa ito pa, dako na kayo og significance ang kahayag sa atong Kristohanong pagtuo. O niya sa Juan Kapitulo 1, versikulo 9, mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ato pa kuan gyud ay kaayo mahigala kining kandila, no? Dako kay ni siya significance sa ato ang pagampo. O nya dunay pangutanan nya nganong kandila man gyud ay pader ngano man day kana rang kuhan hayag magihapon na kanang fluorescent mas hayag pa gani no na. Ang tubag ni ana do naman gud kita mga tradisyon, no, nga ato pong gisunod. Kaya kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15, busa mga igsuon, ampingi ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi ba sa wali o sa buhat? Ampingi ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali o sa buhat. Kung sa man ng tradisyon, mao kini ang magpaila na kita nagagikan ang atong gibansay, nagagikan gyud sa nahauna kanato. Wala ta magtumo-tumo ba? Wala ta magtumo-tumo. Klaro ba? No, muna nga kining pagdagot og kandila usa kini sa atong mga tradisyon. Sukad pa kaniadto. Unya og dili nata karon gani do na may uwang giusob naman gani kanang sa kuandi naman kandila ning gigamit. Kuan naman mantika, no, mantika. Pero sa tinuod na lang ang naandan gid nato sigon sa atong tradisyon kandila gid na. Okay? Hala no, arita sa laing topic mga higala, no? Father, naa ba sa Bible ang pagsaulog o fiesta? Naa ba sa Bible? Tubag ni Ana, naa ba ya po din tao? Daghan kaayong mga fiesta nga gisaulog nato sa Bible, no? Sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 1 hangtod sa 44, doon ay gihisgutan diri nga pagsaylo, kapistahan sa pagsaylo, kapistahan sa pangani, kapistahan sa mga bagong tuig, o kapistahan sa kining balay-balay o tent ba. No, muna, no? So, muna nga, dili ta mo ingon nga kitarang Katoliko nagtumo-tumo ta niini. Well, anyway, ang atong kapistahan, dili kapistahan sa pagsaylo, pero ang wala na to tawag og kapistahan sa pagsaylo. Kaya kini manggong sa kuan ba kini bang atong kapistahan karon do na manggod po ni mga tradisyon nga gisunod, no? Ang mga nahauna kanato, ang mga katsila ila gyud usab nga gibutangan og Kristohanon nga pagtulunan ang atong kapistahan kay kuan ba yata dili baya kita pure nga kanang Hudiyo. Sa mga Hudiyo kuan ang ilaha kanang kapistahan sa pagsaylo, kapistahan sa pangani, kapistahan sa bagong tuig, kapistahan sa balay-balay. Ako na ginaingon, dili ta ato miambit rata sa tradisyon sa mga Hudiyo kay si Kristo Hudiyo ba ya? No? Unya ang Old Testament sa mga Hudiyo ba ya pud na. Muna nga isip mga Kristohanon atong gibutangan o patron ang atong kapistahan. Wala ta na ingon kapistahan sa pagsaylo, wala. Gibutangan ra nato og patron nga ang atong mga patron pananglitan San Isidro, San Roque, aron pod nga mahaong kini sa ato ang pagka-Kristiyanos. Kaya atong gihimo nga gipasidunggan usab nato ang mga santos kansa adunay matud pa bayanihong buhat isip usa ka Kristiyanos o nituo usab kita nga sila usab pwede natong hangyuon nga mao'y magampo alang kanato. Murabag sila mao'y bakir nato dito sa langit. Muna siya kay Judeo-Christian tradition man lagi ang atong gisunod. Muna nga ang atong mga kapistahan wala nato na nga matud palagi kapistahan sa pagsaylo. Kung dili ang kahulugan lay naa kay kanang usab man gud sa gipasalamatan nato panahon sa kapistahan sa mga santos mauban nga kuan kita nakalingkawas kita ni anang tuiga sa mga pagsulay, mga bagyo, uban pa nga mga kalamidad. No, apil pagsaylo gihapon na siya. Pero ato lang gibutangan og Kristohanon nga mensahe nga giapil nato sa ato mga pagpasalamat ang mga patron, mahal nga birhen ug uban pa. Kaysa ako na ginaingon
dili baya kita purely gyud nga nagsunod sa mga Jewish tradition. Ang atong gisunod duha, doble, no, mixed Jewish and Christian tradition. So muna nga aron ma-emphasize usab ang atong Christian tradition, atong gibutangan og patron. Ang mga katsila pod ana, ang mga katsila pod ana pangutana, doon na ba sila katungod? Doon na ba ya, no? Kiningon baya si Kristo nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So wala na problema, no? Ang importante nga nagsaulog gyud kita ang mga kapistahan. Sama nga si Kristo sa iyang panahon, nagsaulog pud siya ang mga kapistahan. Okay, klaro? Abi no, dinila na sa kutob ha kay medyo bisi-bisi ta gamay, no? Saon man ning dili pa man ta dili pa man ta kini mayor, busy pa man ta. Okay ra na siya. Klaro na na. Nahala, sige, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka.